Hello guys, ari ko di subong sa Merrimart Mall kay may gin-process ako dira sa ground floor pero wala pa kay close pa. So dogin gutom kita. May nakita ako di nga daw bago ni siya subong palamahawan diri abi try natin. So may mga coffee man kamo to. Okay. Brewed coffee, palang galing ma'am. Brewed coffee. Basta yung mga next week baka espresso. Okay. Mga pila pa lang kamo di ka days kay wala pa man kamo diligad. 1 week pa lang. So, ari diri sila sa second floor sang Old Merrimart. Ari. Ano ganing name to Ma'am, Name? Ano na siya? Shouty Cafe. Shouty Cafe. Yung beef parish nyo, may mga ano siya? Like, okay. Beef panes. O sige mo. Isabiga ka serve para makatry kita. So may araman sila mga milk tea. Soup number 5 na siya, ma'am. Oh? Subong anay matry ko anay isang paris niyo. Ma'am, maybe okay mga ganyan. Ari siya oh. So lain man ni siya yung soup number 5. May soup number 5 pagit sila oh. Para sa mga ngover daan. Charot. Oo. Punta ka chili garlic. Oo. Layog lang. Ari tistingan tang ila beef paris pero matsyag ko do kanamit gid. Kinanglan ko lang gali i-mute ang akon nga video kay basko gid diri ang music subong sa Merrimart Mall so basi makapiright kita. So itang ila coffee, broad coffee. Okay okay lang pero ako gid ko ya hard coffee. Like parehas yung ma'am. So ang sa creamer yan. Sa creamer. Okay lang. Excuse me lang. Tapos din ng karma. So bagay. Amo na lang na panglugay ma'am.